tuman nagapakita nga sila nakaila sa Dios, nga sila giluwas na sa Dios. Balik-balik kini gipasantop sa Deuteronomio nga ang Dios nagasulti sa mga katawhan nga ilang tumanon ang kasuguan, ingon nga kini tipik og kamay sa kasabutan. Mao ni ang katugdanan sa tao, igsoon, pagtuman sa kasuguan. Aritari ang pulong kasabutan. Agreement. Gikan sa Hebrew nga pulong beret. Nga dili lamang kini kasabutan nga murag nagkasabot ang mga negosyante. Apang kanang pulong beret nga gihubad agreement, gihubad og kasabutan. Adunay lalom nga kahulugan sa Hebrewanon nga buti pasabot. Nga ang nagkasabot, helabihan ka-espesyal ang ilang relasyon. Nang tawag ang Diyos managhigala. Pag kanindot ang kahulugan sa agreement o beret, mga kaigsunan. Busa, ang balasaon sa Hebrewanon, daghan og mga kasabutan ang nasulat niya. Mahinungdan ng mga theologian nagatawag nining libro sa Deuteronomy as the Book of Agreements, ang libro sa mga kasabutan. Diha nga mibiya ang Israel sa Ehipto, ang Diyos misulod dayon og kasabutan didto sa bukid sa Sinai. Nga kini nga kasabutan mao ni ang inunahan nga kasabutan sa dili pa sila musulod sa Kanaan. Apan ang mga tao nagiingnan, tumanan ninyo ang sugo. Bantayan ninyo ang napulo ka sugo. Napakyas sila. Napakyas. Muhinungdan nga wala sila makasulod sa yuta sad sa Kanaan. 40 katuig una pa sila nakasulod. O sa diha na sila musulod na sa yuta sa saad, ang Diyos nagapahinumdum kanila no usab sa iyang sugo. Mao mga kaigsunan, nga ang Diyos gusto niya ang mga katawan sa paghinumdum. Nga ang pagtuman sa kasuguan, importante nga bahin sa kasabutan sa mga katawan o sa Diyos. Mahinungdan nga ang Diyos nagahatag sa napulo kasugo. Aron aduna kini ilhanan unsang katungdanan sa tao sa ilang kasabutan. Gusto sa Diyos nga ang tao adunay ilang responsibilidad. Mohinungdan nga ang Diyos nagpahinumdum sa mga katawan pinaagi kang Moses. O naging siya sa Deuteronomy 4:13. Gisulti kaninyo ang iyang pakigsabot nga kamo magabantay sa napulo kasugo. Siya nga nagsulat nini sa duha ka papan nga bato. Mga kaigsunan, ingon ini ka importante ang kasuguan. Kaya ang kasuguan tipik og kabahin sa kasabutan. Busa mga kaigsunan, sa dayon na nilag sulod sa yuta saad, gipahinumduman na usab sa Dios pinaagi kang Moses ang iyang kasuguan nga ngay gayud nga bantayan. Ang yuta sa saad, importante kini kay tipik og kabahin kini sa ilang kasabutan sa tao ug sa Dios. Ginatos ka mga tuig, nagsaad ang Dios kang Abraham. Og kinigson nga kasabutan, sumala sa Genesis 17:7 nga gisad kang Abraham niyon, kiniga pagamaga padayon sa walay katapusan. The agreement will continue forever. Mga kaigsunan, kini nga kasabutan, sagi ingon na sa atong leksyon, wala pa matao ang nasod sa Israel. Diha na ang kasabutan. Diha na. Igo na lang to, gi-implement mga kaigsunan. Sa atong panahon karon, masayon
o dili nato masabtan igsoon. Giun sa pagkinabuhi ang mga original nga mataga Kanaan. Samtang didto pa ang mga Israel sa kamingawan. Wala sila kay balo unsa ang estilo sa pagkinabuhi. Gani sa mga archaeology kanang magkalot ka og mangita kag mga ebidensya, mga ilhanan. Gamay ra gyud ang nakuha nila nga mga artifacts all about sa mga taga-Kanaan. Apan usa ka butang ang nakuha sa mga archaeologists kanang mga nagakalot sa mga nalubong nga mga kabtangan. Ang ilang nakita nga ang mga taga-Kanaan magsisimba og mga Diyos-Diyos. Ang taga-Kanaan hilabay kadagag Diyos-Diyos. Diyos sa hangin, Diyos sa adlaw, Diyos sa tubig, Diyos sa pagpanganak, Diyos sa pag-ani. Daghan ang ilang mga Diyos. Gani mga kaigsunan. Usa sa ilang mga practices ng ilang anak nga lalaki kinamagulangan, ihalad yun na igsoon na sinunog sa ilang Diyos-Diyos. Mga di kita matingala, nganong ang Diyos pinagi kang Moses nagpasidaan. Sa Deuteronomio 18, versikulo 9. You will enter the land the Lord your God is giving you, but don't learn to do the terrible things the other nations do. Ayaw kamog kalimot nga sadya nga musulod na kamo sa yuta sad nga gihatag sa Dios kaninyo. Ayaw gyud kamo pagsundog niining makalilisang nga gibuhat sa ubang mga nasod. Ayaw gayon. Unsa man ang makalilisang nga gibuhat sa mga taga-Kanaan, nagsimba og mga estatwa og mga Diyos-Diyos. Gitawag ang mga Israel, ayaw mo pakiglabot diha nang nagsimba og mga Diyos-Diyos. Kay gihimo sa Dios ang Israel, espesyal nga mga tao, kay sila mo'y magtudlo sa silingan nga mga dapit. May tungod sa matuod nga Diyos nga naglalang sa kalibutan. Nga wala na lain nga Diyos nga ilang pag-aalagaran ang Diyos na maglalalang. Ang uban nga talan-awon mga kaigsunan sa kasabutan o pakigsad sa Diyos ug tao mga kaigsunan mao. Unsa ang pakigsad sa Diyos sa daang tugon. Kini nga pakigsad nagapadayon hangtod sa atong kapanahunan. Kay kana nga pakigsad igsoon maura ang elemento niya na. Ang principal o ang main thought sa pakigsad maura. Unsa man ni? Ang pakigsad sa Dios kaniadto sa daang tugon. Nidangat ngadto sa bagong tugon hangtod karon. Ang elemento ni ining pakigsad kasabutan nga gitawag beret. Nga kini dili lamang legal nga kasabutan sa mga sugog uban pa. Apan sobra pa niana mga kaigsunan. Kay kini igsoon nga ilang kasabutan maura ang kaniadto og karon nga adunay espesyal nga koneksyon sa dagsad ug gisaaran nga ang ilang panagkahigala. Mao ang maong panagkasama sa pakigsad kaniadtong karon nga adunay espesyal nga koneksyon sa dagsad ug gisaaran unsa man kini igsoon nga nagpakita ang mga kaigsunan sa ilang mga kasabutan Dios ug ang tao nga sila suod kayo ngadto sa Dios. Mo nga ang barang kasulatan nagagamit sa mga pulong nga suod ang tao sa Dios pinaagi sa ilang mga kasabutan. Okay? Tanaw igsoon, Deuteronomio 8, Deuteronomio 14, Deuteronomio 32, imong makita nga gihulagway sa barang kasulatan nga ang pagbadlong sa Dios sa mga katawhan
ang iyang pagkastigo sa mga katawhan, sa diya nga badlungon ang mga katawhan, samara sa pagkastigo sa ginikanan sa ilang anak. Ingon na ang kasuod, mga kaigsoon. Busa, kini di ayon pakigsaad, kining ilang kasabutan, mga kaigsoon. Sa Dios ug sa tao, nagahulagway nga nagsaad nga mura kini og bugkos sa panimalay. Amahan ug mga kabataan. Busa igsoon, tanawa. Pagkabanaw ni Ginoong Hesus sa lubnganan, unsay gisulti niya kang Mary. Lakaw, sulti ang ako mga igsoon nga moadto sila sa Galilea, kay didto kami magkita. Mateo 28:10. Unsa ang pagtanaw ni Ginoong Hesus sa iyang mga sumusunod? Akong mga igsoon. Pagkanindot igsoon, nining nga kasabutan. Nga suod kaayo ang tao ug ang Dios. Kini nagpakita nga kung kita mosulod ni ining maong kasabutan, igsoon, membro kita sa panimalay sa Dios. Morita, igsoon, sa mga kinutlog sinulat ni Ellen White. Kung ang tao mosulay sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa ilalamang kaugalingong kusog, nahimo siyang binilanggo. O ang iyang relihiyon nahimong legal. Ang atong bugtong nga paglaom mong pagdawat sa kasabutan. Atong dawaton. Nga kini nga kasabutan o pakigsaad, gihatag kang Abraham. Ato ning dawaton. Nini nga kasabutan, ang Diyos naghatag ka nato sa iyang kaluoy, sa iyang pagpasaylo, o sa gahom sa pakigbatok sa sala. O kini nga mga gasa nga gihatag sa Diyos, kaluoy, pagpasaylo, gahom batok sa sala, kini nga mga gasa atong maangkon, pinagi sa unsa, pagtuo. Maangkon kini nato. Dili pinagi sa pagtuman sugo, pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Sa diha nga si Hesus nagbitay sa Kalbaryo sa cross, misinggit siya sa magkusugan na yun, natapos na. Juan 19:30. Natapos na. Kini nga mga pulong, gisulti ni Hesus, dayon na siya nabugto at kinabuhi. Natapos na. Ang maong kasabutan, nga dugay nang gihatag, sukad pa sa kasaysayan sa kalibutan, gianunsyo na sa Diyos na natapos na. Meaning to say, na-fulfill na. Kanang pulong natapos na. Dili buti pasabot nga it ended. Buti pasabot fulfilled na. Natuma na. Natuma na ang kasabutan. Nga ako nang giluwas ang mga katawan. Ako nang nabuhat ang tanan alang kanimo o akong Diyos. Nahumanan ako ang akong maluwas ng buluhaton nga imong gihatag kanako nga buluhaton. O ako nagalaom nga mahimuot ikaw o akong amahan. Amahan ko, gusto ko nga kining mga tao nga akong gipakamatyan, makigkaubang kini kanako padulong sa imong ginharian. Igsoon, mauni nga nagingon nga ang kasabutan nagapadayon sa walay katapusan. Ang saad mga kaigsunan kang Abraham, mauni ang atong saad, kay kita na himo mantang anak ni Abraham. Ug unya ang katungdanan sa saad nga mga pagtuman sa sugo, nagapadayon usab alang kanato mga kaigsunan. So mga kaigsunan atong makaplagan, nga diay, kini nga mga saad, gikan pa kang Abraham,
kang Isaac, kang Jacob. Kini nga mga saadig soon, nga kaluwasan ihatag sa mga katawan. Una, kaluwasan gikan sa Hiptos pagkaulipon. Ugo niya gihatag ang yuta saad. O ang katundanan sa tao mo lamang ang pagtuman sa kasuguan. Mao ni ang elemento igsoon. Mao ni ang mayong balita nga ang Dios na higugma kanato. O ang iyang gugma gipadayag kang Hesus. Hinungdan nga region si Hesus, fulfilled na ako ang akong assignment. Naluwas na ako ang mga tao. Pinaagi sa akong kamatayon. Kini nga saad mga kaigsunan, magaparayon kini sa walay katapusan. Ikaw ako, tipik og kabahin ni ini nga pakigsaan. Ikaw ako, tipik og kabahin ni ini nga kasabutan. Gihatagan na tagasas Ginoo ang maayong binuhatan, bunga kini sa atong pagtuo ngadto kaniya. Magampo kita. Salamat o Diyos, ngang saad kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob. Nakaambit kami, tungod kay kami nakabaton usab og pagtuo diha kanimo. Salamat nga kami, imong mga anak, kay kung kami mosulod sa mga kasabutan, mahimo ikaw nga among amahan, ug kami imong mga anak. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.